Actually guys, mga ito na may ilang Tracy. Tracy ta? Tracy. So ito may ilang Tracy, mag-practice may og secret. Unsa nila nag-live ni? Oh, di ta. Tapos sila nag-live. Unsa man ni day? Pero okay day. Dili lagi siya kanang ludoy. Unsa may kasulti sa mga moment diri day? Gutom day, gutom. Gutom to day. Ikaw Kim, unsa may kasulti? Kabusog na ko. Ikaw Britney. Ay, kung maklaro, wala ingay. Kaday. Hindi makaon mo sa Alam mo, nalili idol. So, nalili. Ay, hi mo. Unsa man ito pagkahibawit na sud ba ta, day? Hindi ma-picture, day. Dili lagi ka mo tubag na ko, day. Magli, lagyan na ako sila na, day. Dili lagi ka mo tubag, day. Maklaro naman. I-picture mo. May picture. Hala, ha. Ayan. Nag-video mo ni.